Yan guys, today's vlog, mangungure ulit kami. Yan. Kasama ko, Boss Joey. Long time no see. Kunsal Joey. Kuya Mike. Tsaka Kuya Edmer. Baka ba di makapasa ni parang yung gym. Pag-ibata na yata. Gabi ba? Hindi kayo dito eh. Pag-ibata na ako. Dadak-dadak at pagtangag person na. Dadak-dadak at pagtangag person na. Pinagpakatami agad ang awanti na ala na pulos. Zero. Ha? So atar di pinadas may. Ito mga ka-idol. Lagyan natin ng trap mga ka-idol. Dito eh? Ah, dinagyan na ni. Yan. Yan mga ka-idolo, nalagay ko na yung trap. Mali mag-antay lang tayo na lalabas. Maglalagay lang tayo ng madami mga ka-idol para madaming makuha. Ayun mga ka-idol, naglatag na tayo ng marami. Ang ganyan. Na trap, bali mag-aantay lang tayo ng 30 minutes guys. Para pandawin. Magtatrap pa kami. Stay tuned. Ari! Anong pipinig? Oh. Dito. Ando ka lang dyan sa naka. Da. Ada rumok pasok na eh. Mura na palo. Mura ka raw na. Makin babalik sa padam mo. Lagyan nga ito ya. Takal. Hindi ko tayo ipit na ni. Yan na. Ay di. Yo. Rumok na tayo. Makasali. Huwag na tayo. Tayo ma'am. Nagala datatan. Ka. Magiyay. Korkorita. Aan. Magiyay data ba ba? Ito ko ibin na ni. Katingaran. Sumbo. Nakabo. Nahulog na tayo. Alay Katuman. Padasuman. So big guys. Nagtatrap pa lang kami. May nakuha na. Mahilig kasi sa botas to guys oh. Nalam hama. Sampai. Panala aja buku. Dakkel sa? Dakkel sa. Oh god. So big. Hai. Apo. Medyo sa ako. Dakkel di na ni. Sipit guys, ang laki. May isa. No. Shout out kay ano? Ingat to rin. Oh. Ayan.
One down. Aray, kira mo. Hoy, naglag. Mahipit agad. Oh, yan guys. Pabalik na kami. Papandaw na namin. Ay, na-trap na namin lahat. Bali, magpapandaw kami pa uwi. Tapos, babalik kami uli mamaya. Nangalan, nangalan. Ato yung nga napakatan. Hotdog! Woohoo! Nice. Dakul. Tatanong na pa eh. Uli mong kayaw. Ano? Dalawa mga kaalodi. Yo. Ay, napukso tayo. Na, Uy. dua, may kantuhin. Gabay pa eh. Kasi? Ukan. May? Napay. Okay. Tatlo. Basket sa tayo mga pasin mo. Ayan na. Indian sa loob. Bakit pakambay? May isa. May dua. Ay, dati pa lang rabaw. Na? Ayan, hilain ko. Buyo dalatan. Datay. Ayan na. Dajay. Naman. Dajay ni. Ito. Tuta lang ni. Paparang. Ay, nakumutan na gaya. Ni uken. Upat. Apat guys. Kakaapat na kami. Naunag. Ang kapayo ni. Girl, you always know. Ipit. Halan. Tan. Halan. Limom sa na lang.
Tanik ka tanik. Malaki to mga kalods. Just wait. Hmm. Yo. 5. Yan, 5 mga ka-idol. Na? Oh, di pinatakal. Oo. Okay, 5. 5 na mga ka-idol. Ha? Addo dito. Ano di nga may pakat. Ay, awan eh. Ay, taag dyan ano pa. Hindi ka may taonitan. May pakat. Ano man? Ito guys, ika-6. Yun. Ha. Ka-6. Nice. Tapos na nga alam mo ni. Nagasa talaga ano pa anong paka ko. Oh, 6. 7. Nice. Basta gitu yung dadak lang. 7. Eh. 8. 8. Okay, 8 guys. Pukol. Umapad na. 8. 10. 10 na guys. Pabalik pa lang kami, nakaka-10 na kami. Yun. 9. May kasam guys. Yan. Nagagasa sa tata ah. Siyam. Ay boss Joey. Siyam. Sampo. Okay. 10. Nangala? 11. Nice. 11 guys. Pabalik pa lang kami. Kaka 11 na kami. Nagbasi. Hmm. Kakarbay. 12. 12 guys. Ito. Sus. Ginoo. Apay pa rin ang anong ate paka mo to eh. Napay. Naunog man eh. Pinaunog man eh.
Aray ko. Pay bilbilag mo aja. Ha? Sun sa aja yun? Ha? 13 guys. Ayun 14. Kay Kuya Mike. Nice. 14. Tayo na bilang ata. Man 13. Nabilang mo pa. Apa ya? Mga maala. Yun. 13 guys. Nay, ata, violet. Yun. 13, 14. 14 na nakuha namin. Ayan mga kalodi. 14 na. Ina ko nung nagkasin. 15. Binilang kong. Gagawin pa niya. Ito juga raw nga tatig-tiga. Napuhutam. Nakutak pala tayo mga tayo ito. 15. Well played. Narumbo kayo. Bindong nga talaga. Bindong king kulo data. 15. Nice. $16 guys. Kuha ni Kuya Edmer. Bali yung pagbalik namin guys 16 pa lang. Hindi pa kami bumabalik. So kakain muna kami. Tsaka kami babalik. Ay.